Katapusang padulngan, pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing tunhay. Si Jesus mingon kaniya, ako ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. Ang nagto kanako bisan tod mamatay mabuhi, og ang tanan nga buhi og nagto kanako dili gid mamatay. 1 Kapitulo 11 versikulo 25. Apan kita nga lumulupyo sa langit, og mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos, gikan sa langit ang Ginoong Hesukristo. Bisan ilisan niya ang atong lawas, nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon, sama sa iyaha, pinagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Pilipos Kapitulo 3 versikulo 20. Ani na kita sa katapusang buhat sa Espiritu Santo diha sa krido sa mga apostol. Kini nagtubag sa ikatulong pangutana sa tawhanong sukaranan, unsay atong gilauman, pinagi sa pagmatuod sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing tunhay. Ang unang pangutana, unsay atong angayang mahibaw-an, gitubag diha sa unang bahin, pinagi sa pagtuo sa Dios nga gipadayag pinaagi kang Hesukristo. Ang ikaduhang pangutana, unsay angay natong buhaton, nakadawat og usa ka pihong tubag diha sa gugma nga gipadayag sa kinabuhi og pagtulun-an ni Hesukristo diha sa ikaduhang bahin. Kining katapusang uluhan diay naghimpit sa atong pagpanaw gikan sa pagtuo ngadto sa gugma og ngadto sa paglaom ang tulo ka labing dakong Kristohanong hiyas nga nagpalihok sa atong Kristohanong pagpuyo. Sila gitawag og theological tungod kay gikan kini sa gawas ng gasa sa Dios o gitumong dayon ngadto kaniya nga angayan sa tumang pagsalig og paghigugma. Si San Pablo nagaingon, sa katapusan tulo lamang kabutang ang bulungtad, pagtuo, paglaom og paghigugma, og ang labing dako kanilang tanan mao ang gugma. 1 Korinto Kapitulo 13 versikulo 13. Nining ikatulong bahin atong nakita giunsa sa matag sakramento pagkabig kanato paduol ngadto sa kang Kristong misteryo sa pagkabanhaw. Kining uluhana nagpunting sa katapusang tumong nining pakig-ambit kang Kristo sama sa gipahayag sa pag-ampo ni San Pablo. Ang tinguha ko lamang mao nga mailako si Kristo og masinati ko ang gahom sa iyang pagkabanhaw. Ingon man nga makaambit ako sa iyang mga pag-antos og nga mamatay ako sama sa iyang pagkamatay uban sa paglaom nga akong banhawon. Pilipos Kapitulo 3 versikulo 10. Gawas pa, kining kinatumyang tinguha sa pag-ambit sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesus sa hinay-hinay, natuman dinhi kanato pinaagi sa pagbansay sa makidiyos ng mga hiyas, theological virtues. Ang pagtuo dili usa ka paglikay gikan sa mga kalibutanong suliran, kung dili usa ka paagi sa paglabang gikan sa mga lantuson o mga kapakyasan karon ngadto sa kabag-o o malampusong kinabuhi. Ang gugma dili usa lamang ka handurawong paray ganay, kung dili usa ka tinubdang gahom nga gihatag sa Dios nga makadawat sa mapagbudhi sa atong kalibutan nga gilamaan sa sala og nagahom kanato sa pagbangon pag-usab. Ang paglaom nagtukmod kanato sa pagpangita sa nabanhawng Kristo nga naa sa atong inadlawng kinabuhi, samtang gipunting ang atong mga pananaw sa halayon latas sa kamatayon ngadto sa atong gibanhawng kinabuhi uban sa Santissima Trinidad. Ang kamatuoran ug kalihukan sa Santissima Trinidad sa makausapa gipadayag diha sa lihok sa Espiritu Santo sa pagmugna og simbahan, dinasig sa iyang kinabuhi diha sa mga sakramento og nagbayaw sa mga matarong ngadto sa kinabuhing tunhay. Tungod kay ang Espiritu gipadalanganhi kanato samahan og sa nabadahong Kristo diha sa bunyag. Kita gihulma ngadto sa kaambitan sa mga santos, ang simbahan. Sulod nining maong katilingbana, naayo ang atong mga sama diha sa sakramento sa pakighiuli. Din atong nasinati ang pagpasaylo sa atong mga sala. Naghimo kini kanato isip katilingban ni Kristo nga nagambahan sa pagkalawat sa pan nga Eucharistikanhon sa kinabuhing dayon, ang sakramento og panaad sa pagkabanhaw sa mga minatay
o sa kinabuhi sa kalibutang umaabot. Busa kini ikatulong bahin sa krido, sama sa nagunang duha ka bahin, nagpadayag giun sa kita pagbutang diha sa makaluwas nga buhat sa Santissima Trinidad. Gidani kita sa pag-ambit sa dugang kapuno sa kinabuhing Diyos nun sa Amahan. Ang tinubdan sa tanang kinabuhi nga gibutyag ni Kristo o gipakaanaa sa Espiritu Santo. Nagkaanam og kalisod karon ang paghisgot bahin sa Kristohanong paglaom, luyo sa kamatayon. Tinuod nga kitang mga Pilipino, may dakong pagtuo sa kinabuhi, luyo sa kamatayon diha sa atong mga pag-ampo, alang sa kalag sa atong mga minahal, nga mihalin, sa atong debosyon sa mga santos o sa atong pagtamod sa kalibutang kalagnon, apaning atong panahon karon sa siyensya o teknolohiya, daw nahimutang sa damgo lamang ang naandang pagtulunan, mahitungod sa pagkabanhaw o sa kinabuhing umaabot, ilabi na diha sa mga batanon. Diha sa Pilipinhong pagkamoderno, may pipila ka makalibutanong psychologist nga nag-isip sa langit o impyerno, nga gitudlo sa catechesis o sa gimlambing fairy tales lamang aron pagdani sa makabataan sa ganti og silot, sumala silang pagsugot og pagtahod sa mga magulang. Daghan sad nga mga aktivista nga nagsunod kang Marx og Mao sa pagsalikway sa mga pagtulun-an bahin sa kinabuhi latas sa kamatayon. Ang maong mga huna-huna, matod nila, nakababag lamang sa katungdanan sa pagkabot sa kaangayan o kaluwasan sa kalibutan, o nagnudnod sa mga kabus sa pagpabilin nga dinagdaog sa ilang mga amo. Sa laing bahin, ang mga fundamentalista nagkutlo sa literal kaayong paghulagway sa kasulatan may tungod sa katapusan sa kalibutan nga adlaw sa Ginoo, ang ikaduhang pagbalik ni Kristo. Gawas niya adtong nagsalikway o nagbatog sa hiyop nga pagsabot sa pagtulun-ang Kristiyano, mahitungod sa katapusan sa kinabuhi, adunay pipila ka mga Kristiyano nga nalibog tungod kay sila kuno na aghat sa paglikay sa sala, tungod sa kahadlok sa mga silot dinhi og unya damlag. Bisan pa sa pagsangyaw sa mga balita sa usa ka Dios nga mahigugmaon, kinsa nagluwas kanato pinaagi ni Kristo Jesus, nagpabilin pagihapon ang kahadlok sa pagganong karma ug gaba diha sa daghang Pilipino hangtod karon. Labot pa ang panahon sa reincarnation, nakadadig bag-ong interest o taphang popularidad niadtong tinukmod sa ilang kailibgon. Mualirong niining mga magtutudlo nga mugitik silang dalunggan, muundang sila pagpaminaw sa kamaturan kay nagpadalaman sa mga sugilambing. Kaduhang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 3. Kining uluhana maghisgot pag-una sa suliran, unsaon pagsabot sa pagtulun-an sa simbahan, bahin sa kaulahian kon eskatolohiya. Ang ikaduhang bahin mohisgot sa pagkabanhaw sa lawas, uban sa Kristohanong kahulugan sa kamatayon, og ang katapusang bahin mutuki sa kinabuhing dayon nga naglangkob sa langit, impyerno, purgatorio ug paghukom. Kining uluhana mutapos sa daklit kapag lagway sa Kristohanong paglaom sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Ang pagtulun-ang Katoliko bahin sa kaulahian or eschatology. Ang pulo nga eschatology nga sagad malitok sa matig pakaron ingnon nga kunuhay lahom og taas nga kinaadman apan dili masabtan sa yanong tao sa karaang katesismo, ang gitudlo bahin sa kaulahian, iskata, sa matag tao, mao ang kamatayon, hukom, langit ug impyerno, ikaduhang pagbalik ni Kristo. Apan diha sa kunahang biblikanhong sukaranan, ang eskatolohiya, nagpunting sa kinatibuk ang padulngan sa tibuok katawhan, nga gihilagway sa karaang tugon, pinasikad sa paglaom sa usa ka Mesiyas, nga nanukad diha ni Kristo sa bag-ong tugon. Sa ato pa, ang kaulahian, nagsugod na diha sa pagpadayag ni Jesus sa gingharian sa Dios, diha sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw o sa pagpadala sa Espiritu Santo. Apan kini pagahingpiton pa unya sa pagbalik ni Kristo nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug patay. Ang eskatolohiya di ay
May dakong papel diha sa maing balita, dinhan ay ang tumong o katuyuan sa kinatibok ang laraw sa Dios sa kaluwasan. Nagtuki kini sa tulo ka ang sa katapusang padulngan, sa matag usa ka tawo sa tibok katawhan o sa tibok kalibutan. Ang simbahan nagtudlo nga ang matag usa ka tawo may usa ka lawas nga pagabanhawon sa katapusang adlaw, og usa ka espirituhanon og dili mamatay nga kalag nga sangkap sa salabutan og kabubuton. Ang katapusang padulngan sa lungsod sa Dios og sa tibok katawhan mao kanusa ang mga pinili pundokon diha sa balaang syudad, gidanagan sa himaya sa Dios og sa mga kasidlak ang mga tao magalakaw. Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 23. Katapusang kahimtang sa tibok kalibutan mao ang bag-ong langit ug bag-ong yuta, din ang kaangayan sa Dios mopuyo. Ikaduhang Pedro Kapitulo 3, versikulo 13. Gawas nining kadugtungan sa matag tawo sa katawhan o sa tibok kalibutan nga mahitabo sa kaulahian, ang Batikano II maayong mibugko sa atong kinabuhi karon o sa maabot diha ni Kristo isip sentro sa tanan. Roma Kapitulo 8, versikulo 11, unang Tesalonica Kapitulo 4, versikulo 14, 1 Corinto Kapitulo 6, versikulo 14, og Pilipos Kapitulo 3, versikulo 10. Kay siya ang gilansang og nabanhaw nga Kristo, kinsa uban kanato sa Espiritu, mao ang paglaom sa kalibutan ug ang dagway sa maabot. Si Kristo atong Ginoo, mao ang tumong sa tawhanong kasaysayan, ang maghukom sa mga buhi ug patay. Pagmatngon ako hapit na maabot. Nagdala ako sa ganti nga ihatag sa matag usa, sumala sa angay kaniya. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdan ug ang katapusan, ang magsugod ug magtapos. Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 12. Ang kamahinungdanon sa kaulahian nagpahimakak sa pagtuo nga ang eskatolohiya alang lamang sa matag-as o kinaadman, kay usamang kini kapanghitabo adlaw-adlaw sa kinabuhing Kristiyano. Kung walay pagkabanhaw sa mga minatay, ang tibok Kristohanong pagtuo matumpag. Kung walay kinabuhing dayon, ang mga saad sa Ebanghelyo, ang kalugan sa mugna ug ang kaluwasan mahanaw, ug ang yuta mawad-an sa pagtuo sa butang nga iyang ipaabot ug kasiguruhan sa mga butang nga dili makita. Hebreo Kapitulo 11, versikulo 1. Alang sa daghang Pilipinong Kristiyano, ang labing dakong suliran bahin sa eskatolohiya, mao nga kini daw halayo ra sa yanong kinabuhi. Tagsaray maghuna-huna ni anang mga butanga o giisip nga way kalabutan ni mahinungdanon karon. Ang mga pinulungan sa kaulahian daw lawom nga handurawon o giisip lang nga mga yanong panagna sumaabot sa magmagtan-og coming attraction sa sini. Sa ingon, gipakasama lamang sila nga make-believe kon fantasies. Tinuod, wala pa'y buhing nakakita sa hukom, langit og impyerno. Apan kini mga panghitabo sa kaulahian, mga kamatuuran nga nagagikan ra usab sa panglantaw sa kahayag nga masinati nato sa atong kahimtang karon. Ang atong lawom nga kasinatian sa atong tanlag sa pagkaanaa sa Dios dinhi kanato pinagi sa grasya, ang kahingawa og kabalaka nato sa atong pagpalayo kaniya pinagi sa sala kini dili tinumo-tumo. Tinuod nakagamot diha sa panumduman sa mga butang umaabot sa kaulahiay kon eschatological realities. Sanglit ang eskatolohiya giisip nga haw-ang og layo ra, nan giisip usab kini nga babag sa atong mga buluhaton o katungdanan sa matag adlaw. Apan dako kining sayop. Sayop gayud ang paguna-una nga tungod kay wala kitay syudad nga mulungtad, muikyas na lang kita sa atong katungdanan dinhi sa yuta. Usa kini ka paghikalimot nga sa atong pagtuo na kinahanglan nga kita mutuman sa atong mga katungdanan, sumala sa tagsa-tagsa ka pagtawag. Ang Kristiyano nga mubiya sa iyang katungdanang lumalabay, mubiya sa katungdanan ngadto sa isigataw, magpabaya sa Dios mesmo og namiligro ang iyang kaluwasang tunhay. Kining katapusang panglantaw nagpasabot ngang atong katapusang padulngan
anya na karon nagalihok sa tinuray, og dili lamang sa maabot, aduna nakitay kasinatian sa kalipay sa pagkana sa Dios og sa kabalaka sa pagbiya kaniya. Kining maong kasinatian nalambigit sa ato mga inadlawng kalihukan og buluhaton uban sa ato mga kaabin sa buhat. Ang hustong pagsabot, ang Kristohanong paglaom sa mga umaabot, dili makababag sa ato mga tulumanon sa kaangayan o kaluwasan sa atong panahon karon. Layo sa pagkakunhod sa pagpalambo sa yuta, ang pagpaabot sa bag-ong yuta makapaikag hinuon, kay dinhi mutubo ang bag-ong tawhanong banay nga nagtan-aw sa unahan nga umaabot. Ang yutan-ong kauswagan mahinungdanon kayo alang sa gingharian sa Dios, sanglit makatabang kini sa paghusay sa tawhanong katilingban. Ang Vaticano II nagsumada sa pagtuo sa pagkabanhaw, pinagi sa pagdugtong sa mapanukarang teksto ni San Pablo, lig-on sa pagtuo, nangita kita sa atong bulahang paglaom, ang pagtungha sa himaya sa dakong Dios og manunobos, si Jesucristo. Timoteo Kapitulo 2, versikulo 3, kinsa mohatag og bag-ong porma nining atong kubos nga lawas og bag-ohon niya, sumala sa hulma sa iyang mahimayaong lawas. Pilipos Kapitulo 3, versikulo 21. Og kinsa mobalik aron pagahimayaon diha sa iyang mga balaan og pagasimbahon sa tanan nga mituo kaniya. Unang Tesalonica Kapitulo 1, versikulo 10. Isip mga Kristyano, lig-on kitang mituo nga si Kristo sa tinuoray, nabanhaw gikan sa maminatay o karon buhi nga mahimayaon. Ingon usab human sa kamatayon ang mga matarong mabuhi sa hangtod, uban sa amahan. Pinagi ni Kristong nabanhaw diha sa Espiritu Santo, sapagkat tinuod kini mao ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tanan nga nakakita sa anak og mituo kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. Banhawon ko siya sa katapusang adlaw. 1 Kapitulo 6, versikulo 40. Diha sa pagkabanhaw sa lawas, kinahanglan sabton pag-ayo ang mga pulong. Ang pagkabanhaw, nagkalugan una sa tanan sa bag-ong kinabuhi diha sa nabanhawng Kristo. Dili lamang pagpabalik sa kinabuhing yutan-on sa mapananglit ni Lazaro, nga gibuhi ni Kristo pag-usab balik sa naandan niyang kinabuhing lumalabay. 1 Kapitulo 11, versikulo 43. Ang gibanhawng kinabuhing mao ang kinatumyang kinabuhi nga gitanyag kanato ni Kristo. Ang tanan nga gisulti o gihimo ni Jesus nga misangko siyang kamatayon og pagkabanhaw diha sa himaya, natuman aron pagkabot alang kanato sa kinabuhing dayon. Mianhi ako aron makabaton sila kinabuhi og maila ang kapuno nini. 1 Kapitulo 10, versikulo 10, Kapitulo 3, versikulo 16, Kapitulo 10, versikulo 2, og 1 Kapitulo 17, versikulo 1. Ang kasayuran sa pulong kinabuhing dayon, lig-ong nanukad pag-una gikan sa buhing Dios. Ang tinubdan sa tanang kinabuhi kinsa mibutyag sa iyang kaugalingon diha sa saysay sa kaluwasan, sa karaang kasabutan og ilabi na gayud diha sa iyang anak nga atong Ginoong Hesukristo. Ikaduha, gikan sa tong lig-ong pagtuo nga kita giluwas sa iyang anak, kinsa pinaagi sa iyang pagkabanhaw na himong maghahatag sa kinabuhi. Sa pagkatinuod, samang ang amahan mibanhaw og mihatag kinabuhi, ingon usab ang anak naghatag kinabuhi ngadto kanilang buot niya hatagan. 1 Kapitulo 5, versikulo 21. Sa katapusan nga kining kinabuhing dayon, ania na nanukad diha sa mga tinun-an ni Jesus kansang pagsaksi sa pulong ug buhat, nakadadi sa uban sa pagtuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios. Aron pinaagi dining maong pagtuo, makabaton sila kinabuhi diha sa iyang ngalan. 1 Kapitulo 20, versikulo 31. Ang Ebanghelyo ni Juan nagsugod ning bag-ong kinabuhi, dili lamang pinagi sa direktang pakig-uban kang Kristo, kung dili usab nagpadayag unsaon pagpalambo ning maong pakig-uban, pinagi sa pagtuo kang Jesus sa iyang pulong og mga buhat og pag-ambit sa iyang lawas. Ang pagtuo kang Jesus kon ang pagkaiyang tinun-an alang kang Juan,
naglangkob og daghang mga lakang. Una, anay gitawag pinagi sa tawhanong pagsaksi. Unya gidawat ang tawag nga gitubag pinaagi sa pagpangita, pagkakaplag o pag-adto kang Jesus. Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Mulambo kini, ngadto sa pagpaminaw o paglihok, pagbaton siyang pulong. Juan Kapitulo 5, versikulo 24. Samtang nakiguban kang Jesus. Sa katapusan, ang pakigtagbo kang Jesus, nakaagnig kaikag sa pagpaambit sa mga kasinatian ngadto sa uban. Juan Kapitulo 1, versikulo 35 hangtod 42. Kining maong pagtuo, muawhag o kausaban sa kinabuhi, diha sa magtutuo nga gihulagway ni Juan, sama sa paglatas gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Juan Kapitulo 5, versikulo 24. Labot pa, kining baong kinabuhi, mapadayon og maalimahan sa pan sa kinabuhi. Si Jesus isug nga mipahibalo, ako ang buhing pan nga nanaog gikan sa langit, kinsa kadto mukaon nining pan mabuhi sa dayon. Kay ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod alang sa kinabuhi sa kalibutan. Juan Kapitulo 6, versikulo 51. Ang tumong sa pagtuo o sa pagkaon sa pan sa kinabuhi, mao ang pakighiusa kang Kristo, o pinaagi kaniya, uban samahan, sa usag-usa diha sa Espiritu Santo. Si Kristo naglarawan nining kahiusa, uban kanato, ngayang mga tinun-an, pinagi sa dili kalimtan nga hulagway, ako ang punuan sa paras, kamu ang mga sanga. Ang nagpuyo dinhi kanako ug ako kaniya, mamunga og daghan. Pabilin kamo sa akong gugma. Juan Kapitulo 15, versikulo 5 hangtod 9. Sa katapusang panihapon, si Jesus nag-ampo. Ako nag-ampo sa tanan na mituo kanako, nga sila mausa sama nga ikaw, amahan ania kanako, og ako diha kanimo. Aron ang kalibutan mo tuo nga ikaw nagpadala kanako. Juan Kapitulo 17, versikulo 21. Og sa paagi nga kita nagkinabuhi diha sa gugma ni Kristo, og naiusa uban sa amahan, nasibu sa sugo ni Kristo. Paghigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. Juan Kapitulo 15, versikulo 12. Ang aniana sa kinabuhing dayon bitaw na sinati nato sa atong paghigugmaay sa usag-usa. Lamang kita nasayad nga nakalabang na kita gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi, kay nahigugma kita sa kaigsunan. 1 Juan Kapitulo 3, versikulo 14. Gawas pa sa paagi nga kita nakakat-on sa paghigugma, kay si Kristo mitahan man sa iyang kinabuhi alang kanato, sa ingon usab angay kitang mutahan sa atong kinabuhi alang sa atong mga igsuon. 1 Juan Kapitulo 3, versikulo 16. Kinitataw nga nagtimaan sa kalainan tali sa duha ka sangkuanan sa atong kinabuhi. Ang tawhanong kinabuhi nga mahimong ihalad, pinasikad sa mamugnaong gugma samahan, linamdagang puno sa grasya sa pagpuyo sa Espiritu Santo, og ang gibansay pinagi sa paglakaw diha sa makaluwas nga kahayag og tinago nga himaya sa nabanhaw nga Kristo. Ang kinabuhing dayon diha ni Kristo diay natago sulod sa atong paghigugmaay sa usag-usa dinhi sa kalibutan. Walay sumpaki dinhi tungod kay ang kaatbang sa kinabuhing dayon dili man ang yutan-ong kinabuhi kung dili ang sala. Si San Juan nakakita sa tunhayng kinabuhi diha sa yutan-on tungod sa pagtuo kang Kristo o sa pagkighiusa kaniya diha sa Eucharistia. Si San Pablo nagpatin-aw niini pinagi sa pagtandi sa Kristohanong kinabuhi tupad sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo diha sa bunyag. Pinagi sa bunyag diha siyang kamatayon, gilubong kita uban kaniya. Aron sama ni Kristo mabanhaw gikan sa mga minatay diha sa himaya samahan, kita usab magkinabuhig bag-ong kinabuhi. Kon kita ni usa kaniya pinagi sa kasamahan sa kamatayon, nan makaangkon usab kitag samang pagkabanhaw. Roma Kapitulo 6, versikulo 4 hangtod 5. Sa pagkatinuod nga ang atong pag-ambit sa pagkabanhaw ni Kristo nagsugod na, nagpadayag pa og laing tulo ka kamaturan. Una, bisan tuod ang atong pagkabanhaw sa lawas, may tabo pa unya sa katapusan sa kalibutan, ubos sa gahom ni Kristo,
ato nang nasinati ang grasya o gahom sa pagkabanhaw niadtong gibanhaw na diha sa atong kinabuhi. Kini nagkulugan nga ang atong ugma walay kalainan sa atong nasinati karon ug nga ang atong tubag sa tawag sa gugma ni Kristo nag-andam kanato nining katapusang pagkausab nga umaabot. Sa ingon ini ang katapusang kausaban atong mabana-bana o gani masabtan diha sa mga sumpay lakang nga nagpadayon. Si San Pablo nagsulat, kitang tanan, samtang nagtan-aw si himaya sa Ginoo, ngaway tabon ang mga naong, gibag-o gikan si himaya, ngadto sa himaya mismo sa larawan ni Kristo, nga mao ang Espiritu. Kuduhang Korinto, Kapitulo 3, versikulo 18. Ang kamugnaan mismo sa yutanong linalang, nagaagulo o nagbangutan hangtod karon, apan kini mismo, bisan anaa kanato ang Espiritu, isip unang mga bunga, nagaagulo sa sulod samtang nagapaabot pa kita sa katubsanan sa ato mga lawas. Roma Kapitulo 6, versikulo 22 hangtod 24. Ikaduha, katilingbanon kaliputanong buhat. Ang aniana nagpasabot nga gawa sa paglaom sa maabot ang atong pagabanhaw usa-usab katahas o katungdanan sa karon. Kitang tanan gitawag sa paglansang sa krus sa atong kaugalingon aron patay na sa sala mabuhi kita alang sa Dios diha ni Kristo. Roma Kapitulo 6 versikulo 11. Sa katapusan kining pag-usab sa kaugalingon nga buhaton kanato sa Espiritu sa nabanhaw nga Kristo. Adunay katilingbanon og maluptanong sangkuanan. Sanglit ang maong katilingban o kaliputan mga mahinungdanong butang sa atong kaugalingong kinabuhi. Ang kasulatan nagtudlo nga tungod sa sila sa unang tao ang tanang linalang nasamaran og napawani mousab tungod sa bag-ong tao diha ni Kristo. Mapahigayon ang nagpadayon og masakit ang pagpanubos sa kalibutan. Kitang mga Pilipino na sinat nining hagit karon, ilabi na diha sa tawag nga kinahanglan tarungon ang mga sistemang katilingbanon nga may hinungdan sa pagkubo sa dignidad sa tao og sa pagdaog-daog sa daghan og pagsumpo sa mapasagarong pagpahimulos sa mga bahandi sa atong kinaiyahan tungod sa sobrang kahakog sa pipila ka mga tao. Ang pisipito naghisgot sa people empowerment kung paghatag gahom sa katawhan aron sila may igong kusog sa pagtampog tubag sa makinhanglanon sa katilingban pinaagi sa mga kapunungang tawhanon nga gitawag og NGO. Og susaman ini isip bugtong paagi sa tinuod nga pag-usab sa katilingban. Labot pa nag-awag usab kini sa tinud-anay nga pag-atiman sa atong yuta og sa kaliputan. Pinagi sa pagpahayag sa tawhanong katungdanan, sa pagkatinudyanan nga responsabli sa pagigbatok sa hinakug nga pagpahimlos sa mga bahandi sa kinaiyahan. Ang lawas diha sa krido nag-uhag kahulugan diha sa kasulatan dinahulagway ang tibok nga pagkatao kong persona. Usa ka buhing lawas kansang kinabuhi espirituhanon. Ang pagkabanhaw sa lawas di ay nagkahulugan sa tibok tao, lawas ug kalag nga gibanhaw. Ang atong lawas dili sama sa tahup nga yagyagon og isalibay o sunugon samtang ang lugas hipuson o sama sa kwitis nga mahulog sa yuta human makasiga sa itaas. Kitang mga taong linalang nga may tagsatag sa kalawas o kalag nga buhi, dili mga anghel nga nahulog. Gawas pa, sanglit ang atong mga lawas mao'y makitang hinungdan sa pagkakatilingban ang ato unyang pagkabanhaw, katilingbanon og manag-uban. Gani na lambigit kini sa atong panag-ambitay kinabuhi diha sa banay. Sa kapunungan og sa katilingban, din ang atong lawas na himong kinahanglanon og dili kapulihang mga paagi og timaan sa pag-unungay. Ang pagkabanhaw sa atong pagtuong Kristiyano, dili lang pagluwas sa kalag, kung dili ang pagbag-o sa tibok tao, lawas og kalag. Samtang ang krido sa Nicea namulong sa pagkabanhaw gikan sa mga minatay, ang karaang hubad sa krido sa mga apostol nagbungat og pagkabanhaw sa lawas. Kini nagpunting ngadto sa pagkabanhaw sa matag usa ka tawo. Uban siyang kaugalingong lawas o kaugalingong kasaysayan sa iyang kinabuhi. Sa ingon nga wala gay luna ang pagbatog laing lawas o pagbalhin sa kalag ngadto sa laing lawas.
Ang maong malimbungong pangagpas nasupa kayod sa pagtuong Kristyano, sanglit nagsalikway kini sa kahulugan sa atong tagsatagsa ka kinabuhi nga atua gayong kaugalingon dinhi sa kalibutan. Dugang pa, giguba nila ang atong kaugalingong pagkausa kay ang kalag nahimong libod suroy sa naglainlaing mga lawas. Busa mahimulag ang ilhanan, identity, sa kalag sa usa ka kaugalingong lawas nga iyang kapikas. Sa katapusan, nagsalikway kini sa tinuod nga pagpasaylo sa sala og sa iyang padulngan nga kahingpitan. Sanglit ang pagbalhin-balhig lain-laing kinabuhi dinhi sa kalibutan, dili mangyud makahingpit sa usa ka kinatibuk-an sa usa ka tawo kon persona. Kini mahimo lamang sa balaang Dios, kansang gugma, walay sukod, kinsa nagbuot nga makaambit kita sa kinabuhi sa tumang kahusay o gugma sa Santissima Trinidad. Apan sanglit ang unod og dugo dili makapanag-iya sa gingharian, 1 Corinto kapitulo 15 bersikulo 50. Ang atong lawas karon kinahanglan gyud nga mabag-o og mausab. Si San Pablo naghulagway ni ining pagkausab pinagi sa pagtubang sa natural nga lawas nga gipugas og sa lawas nga espirituhanon nga gibanhaw. Unsa ang gipugas madugta way dungog, luya og natural. Apan ang gibanhaw dili madugta, mahimayaon, kusgan og espirituhanon. 1 Corinto kapitulo 15 bersikulo 42 hangtod 44. Ang pagkausab gikan sa natural ngadto sa espirituhanon nga lawas wala magpasabot nga gikan sa material ngadto sa dili material. Ang espirituhanon dinhi nagkahulugan nga diha sa gibanhaw nga kinabuhi ang Espiritu Santo mulukop sa lawas nung kinabuhi o kuhaon ang tanang negatibo, makamatay nga gahom nga naglihok dinhi sa atong panahon og dapit. Ang tugbang sa espirituhanon dinhi dili ang material kundi ang pagkamaku-akuhon og kahakog, mamaterial kag dili material. Si San Pablo naglambigit sa lawas nga natural ngadto sa unang Adan og ang espirituhanon ngadto kang Kristo, ang ikaduhang Adan. Ang unang Adan gimugna sa Dios sa iyang larawan og kasamahan, hiniusa siyang kaugalingon og sa kalibutan. Apan human mahulog ang tao, naulaw siya sa iyang kahubo og nagpalayo sa iyang kauban, sa iyang palibot og nahulog ubos sa gahom sa kamatayon. Busa ang nabanhawng kinabuhi nahiuli pinaagi ni Kristo, ang ikaduhang Adan, ang kanhiayng lawas na luko pag-usab sa makabuhing espiritu sa Dios. Si Adan ang unang tao na himong buhing kalag. Ang katapusang Adan na himong makabuhing espiritu. Ang unang tao gikan sa yuta, inumol gikan sa abo, o ikaduha gikan sa langit. Sama nga ang tao ni sama sa yuta, sa ingon makasaksi kita sa kasamahan sa tao nga gikan sa langit. 1 Corinto kapitulo 15, bersikulo 45 hangtod 49. Ang pagabanhaw sa lawas di ay nagmatuod og bag-ong lawas nga giusab sa Espiritu Santo nga atua gayud apan giusab. Unsaon kini paghimo labaw sa atong kahibalo, ang pagpatin-aw kung giunsa pag-usab sa atua gayong lawas. Si San Pablo midanggup lamang sa mga sambingay og panagtandi diha sa kamugnaan, ang nagkalinlaing binhi, nagkalinlaing unod, mga tao, mga hayop, mga langgam og mga isda. Ang nagkalinlaing lawas yutan-on og langit nun. 1 Corinto kapitulo 15, bersikulo 35 hangtod 50. Apan siya mi-insister na may kadugtungan ang atong lawas nga yutan-on og ang umaabot langit nun og espirituhanong lawas. Ingon ni ana ang pagabanhaw gikan sa mga minatay, unsay gipugas yuta madugta, unsay mugitib dili madugta, unsay gipugas walay dungog, unsay mugula mahimayaon. Ang way kusog gipugas, ang kusog mugitib, ang lawas nga yutan-on ilubong og usa ka espirituhanong lawas mugula. 1 Corinto kapitulo 15, bersikulo 42 hangtod 45. Ang lagda nga nagagiya sa iyang panahon mao si Jesucristo, ang katapusang Adan, ang tao gikan sa langit nga nahimong espiritong muhatag kinabuhi. Ingon nga nahisama kita sa tao gikan sa yuta, sa ingon mahisama kita sa tao gikan sa langit. 1 Corinto kapitulo 15, bersikulo 49. Sa panghingusog nga ang atong yutan-ong lawas mausab, si San Pablo nagpadayag
nga unsay atong buhaton dinhi sa atong yutan-ong lawas nagaumol sa atong katunhayan. Sanglit ang atong yutan-ong lawas kabahin nato kini moambit sa pagadangatan sa tibok natong pagkatao unya sa katapusan sa kalibutan. Sukwahi sa kanihay ang atong kultura karon buot mo pahilit, mutago o mutabon sa daghang paagi sa katinuod sa kamatayon. Apan sa pagbuhat sa ingon, ang tinuod nga kulugan o kamahinungdanon sa kinabuhi nawala. Kay ang kamatayon, ang panagbulag sa lawas ug kalag, dili lang usa ka lawasnong hitabo, dili lamang paghunong sa kasing-kasing ni katapusang gutlo sa kinabuhi. Hinunua ang kamatayon nagagunit sa tanang gutlo sa kinabuhi sa tumang kalambigitan nga naghatag sa mismong kinabuhi sa iyang kabililhon o kamahinungdanon bisan sinikod og may utlanan. Sukwahi sa kasagarang sayop nga ang lawas lamang og dili ang kalag ang may kamatayon, ang tiboked tao o persona ang mamatay. Bisan tuod ang kalag magpadayon nga buhi, nihaagom gihapon kini sa kamatayon pinagi sa pagbulag sa lawas. Sanglit kaabag man kini og naglihok diha sa lawas. Tungod ni ining pagkalambigit sa lawas, ang kalag nahulga usab sa kamatayon. Busa ang kamatayon mo'y labing dakong tanghaga sa atong kinabuhi. Kay natural nga kita mo dumili gayud sa pagkahanaw nining kalibutana. Sanglit anaman kanato ang binhi sa katunhayan nga dili kapulihag bisan unsang material. Ang kamatayon tanghaga sa iyang lisod hisabtan nga kinaiyahan o kahulugan, usa ka balaod sa kinaiyahan o usa bunga sa sala. Og alang sa Kristiyano, usa ka kamatuunan sa tumang kausaban, pinaagi sa kamatayon og pagkabanhaw ni Jesu-Kristo. Atong ipatin-aw sa daklit ang matag usa nining maong sangkuanan. Sa usa ka pulong, ang kamatayon mao ang natural nga katapusan sa kinabuhi. Adunay panahon sa pagkatao o panahon sa pagkamatay. Ecclesiastes Kapitulo 3, versikulo 2. Ang atong kinabuhi gisukod sa panahon og mulungtad lamang sulod sa natural nga tuyok sa pagkatao, pagtubo og pagkalaos. Kapituan ang gidugayon sa atong katuigan, kawaluan kung kita kusgan og kasagaran kanila, kahago nga hawag mga bunga sanglit mubura og mulabay dayon. Salmo Kapitulo 90, versikulo 10. Kini nagatimaan sa kamahinungdanon o kadalian sa atong kinabuhi. Pagmatngon sa imong mga lihok, pahimusli pag-ayo ang higayon karon. Episo Kapitulo 5, versikulo 15. Kay unsay atong buhaton matag adlaw, may kahulugan sa katunhayan. Apan ang kamatayon nga usa ka lunlon nga pagkasiak, sakit nga pagkawala sa kinabuhi, nga puno sa kabalaka sa maabot. Mo'y bunga sa sala. Ang pagpahilayo sa tao gikan sa Dios, nga may tinubdan sa tanang kinabuhi o sa tibok kamugnaan. Genesis Kapitulo 3, versikulo 19. Ang Diyos wala magmugna sa kamatayon, ni nalipay siya sa pagubag kinabuhi. Yang gihimo ang tanan nga makabaton sila eksistensya. Ang dautan pinaagi sa kamot og pulong, mao ang nagdapit sa kamatayon o nakig-alayon kaniya. Kinaadman Kapitulo 1, versikulo 13, versikulo 16. Sa ingon, ang kamatayon mao ang katapusang kaaway sa tawhanong kinabuhi nga kinahanglan buntugon. 1 Korinto Kapitulo 15, versikulo 26. Maugad kini ang gibuhat sa Dios diha ni Jesu-Kristo, kinsa pinaagi siyang kamatayon, iyang gilingkawas kadtong tungod sa hulga sa kamatayon, nahimong ulipon sa tibok nilang kinabuhi. Hebreo Kapitulo 2, versikulo 14. Kay ang silot sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha ni Jesu-Kristo atong Ginoo. Roma Kapitulo 6, versikulo 23. Ang kamatayon baya nausab gyud ni Kristo kinsa nagkuha sa kamatayon siyang gahom og naghatag kinabuhi og katunhayan diha sa tin-aw nga kahayag pinaagi sa ebanghelyo. Ikaduhang Timoteo Kapitulo 1, versikulo 10. Alang sa Kristiyano, ang kamatayon nagtanyag kanato sa kahigayunan sa pag-ambit sa kang Kristong kamatayon ug ang iyang way sukod nga pangluwas. Ang lawas nung kamatayon sa mga Kristiyano naghingpit sa kamatayon uban ni Kristo nga atong gisugdan diha sa atong pagbunyag o kanunay gialimahan sa Eucharistia. Nagtibuok sa atong pagkasakop
sa makaluwas nga kamatayon og pagabanhaw ni Kristo. Kung kita namatay uban kaniya, mabuhi usab kita uban kaniya. Kung kita nakalahutay, kita usab magmando uban kaniya. Ikaduhang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 11. Sanglit ang sala nagmando pinaagi sa kamatayon, ang grasya mumando pinaagi sa kaangayan nga mulungtad ngadto sa kinabuhing dayon, pinagi ni Kristo atong Ginoo. Roma Kapitulo 5, versikulo 21. Isip Kristyano atong tan-aon ang tawhanong kamatayon ubos sa hulad sa kamatayon ni Kristo. Kay ang iyang kamatayon naghanay alang kanato sa tumang katinaw sa duha ka nagkalahi nga sangkuanan sa tinuod nga kamatayon sa tao. Tataw nga ang kamatayon tawhanon makaguba, musiak sa kayusa sa lawas ug kalag, gani supak sa kabuboton sa tagtungod sama sa mga disgrasya. Apan usahay ang himatyon makabuntog sa kamatayon pinagi sa gawas ng pagdawat nini isip kabuboton sa Dios og pinaagi sa paghalad nini ngadto sa Dios. Mao kini ang gibuhat sa mga martir ug ang ilang kamatayon na himong buhing timaan sa tawhanong pagbuot, ang bug-os nga halad sa gugma sa Dios nga nagbukas sa kinabuhing dayon. Ang tanang Kristyano gihagid sa pagsaksi ni Kristo hangtod sa katapusan sa paghiusa diha sa iyang kamatayon. Diha sa kamatayon ni Kristo sa krus, ang duha ka sangkuanan makita, ang pagkaguba ug ang pagdaog sa kagawasan. Sa dili makiangayon paghukom, sa gikondenar sa kamatayon o gilansang taliwala sa duha ka kawatan, ang inosente, way sala nga Hesus mihalad siyang kinabuhi sa tumang gugma o pagsugot sa iyang amahan. Isip katapusang bug-os niyang tawhanong pagbuot sa paghatag siyang kaugalingon nga lukat alang sa kadaghanan. Marcos Kapitulo 10, versikulo 45. Ang hingpit nga katumanan o kahumanan sa iyang tibuok nga tawhanong kinabuhi. Diha sa kamatayon ang katapusang panon ning kalibutana, ang Diyos nagtawag kanato ngadto kaniya. Busa nagampo kita diha sa unang prepasyo sa misa sa Kristohanong kamatayon. Diha kaniya ang kalauman sa bulahang pagkabanhaw misidlak alang kanamo, aron ang saad sa kinabuhing dayon maghupay unta kanila nga gisakit sa kamatayon nga dili kalikayan. Kay alang sa mga nagtuo kanimo, Ginoo, ang kinabuhi mausab apan dili matapos, og inig katun-a sa mong puloy-anan nining kinabuhia, ang puloy-anang tunhay giandam alang kanamo diha sa langit. Kining maong pag-ampo nagpahayag sa masaligong Kristohanong paglaom sa kinabuhing dayon uban sa may gugmaong Dios. Ngadto kang kinsa kita nagapadulong. Unahon nato pagpangutana unsa kining kinabuhia nga atong gituuhan isip Kristyano og atong gilauman. Ilabi na unsay kalugan sa pulong dayon og unya atong tinuon unsaon gyud nato pagkabot niya ng kinabuhia.